Giabrihan ang selebrasyon sa ika-6 founding anniversary sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao pinagisaw sa kaparada kagahapon Enero 20, 2025 sa Cotabato City. Colorful floats nga napuno sa mga disenyo nga nagpakita sa ilang tradisyon ug kultura nga naa sa BARM nga rehiyon ang gipakita sa parada. Let us now witness the banging of the gong. Pagtingog sa gong, opisyal na nga gisugdan ng isa ka semana nga selebrasyon. Nagpaabot sa iyang mensahe ug pagpasalamat si Chief Minister Ahod Balawag Ibrahim atul sa programa. Giila sa BARM ang mga sakripisyo nga nagian nga kalisod nga giila nilang hagit aron palambuon ang rehiyon ug magsilbi kini isip pundasyon sa ilang kasamtangang kahimtang ug giya aron mas mulambo pa ang ilang estado. Ang selebrasyon adunay temang Salamat BARM pagpupugay sa 6 na taong paglilingkod sa Bangsamoro. Nag-highlight ang naangkon nga kalinaw ug panaghiusa sa katawhan. Aduna say gipahigayon ang Bangsamoro government nga mga lain-laing aktibidad sa uban pang parte sa rehiyon aron isa ulog sab ang naangkon nga kalampusan. Enero 24, 2025 matapos ang selebrasyon. Shiny Buleser, Newsline Philippines, stay safe.